Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigapon niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes, pitsa 25 na. Buwan mahigala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan o gumang bahin sa nasod mga higala ang si Senate President Chis Escudero ni Angkon nagiswatan kini sa Malacañang aron mogamit sa executive privilege bahin sa detalye pag-aresto ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte atol sa Senate hearing ni atong Marso 20. Straight to the point. Mao ni mahigala mingon ang Malacañang executive privilege na. Executive privilege. Rato ning karohon na unsa man ning executive privilege. Si John Vic Remulla, ang DILG secretary ni sulti naman, puno proud pa mi sulti mahigala ato sa interview. Ang pagdakop ni Duterte March 11, pag-interview March 13, ni sulti naman siya nga ang nagplano si BBM siya, si Gibo Chodoro o si Eduardo Anyo. Ni sulti naman. Asa pa may executive privilege ana. Nga sila mo'y nagplano. Pag-imbestigar sa Senate, pilting limod nila mahigala, wasa magdaho manggod nga sa ilang ka-proud, ang mga tao mahigala puti sukua. Dili mao, lahi ang reaksyon sa katawhan. Busa, mga kaigalaan, si John Vic Remulla atol mga higala sa Senate investigation. Nilahi ang tunada, o kung piton o pangutana mo ingon dayon, executive privilege. Limod na mga kaigalaan niya sagulan og paikog nga executive privilege. Kusaon naman na, og ang mga taong yano pasultion, pag March 11 gidakop si Duterte. Pag March 13 gi-interview kang Pinky Web. Pilti nimong sulti nga ang nagplano ang core group, gi-limit yun ninyo nga kamora. Aron nga, kanabang gi-limit sa gamay nga grupo. Kini si BBM, Sekretary Eduardo Anyo, Sekretary John Vic Remulla o Sekretary Gibo Chodoro. Sa military ug ang police on board. Ang DILG on board. Ninay mao nga plano, yung ngigang planohan, no? Karon kay nabulyaso man mahigala ang katawhan, lahi mag-reaction, perti ng limod nga, mo wa may plano, doon na may mga rumors lang, doon na may huhungihong. May nga kag rumors at huhungihong. Nagtapok-tapok lang may kay doon na huhungihong. Og mulimod ka na nga doon na plano, ang mga tao ngayon makaingon, kabata pa ni mo John Vic, makasabot naman ang mga tao, medyo idaran ka na, pero kabata ni mo, nagsulti ka March 13, pilti ninyong plano, karon sa investigation sa Senate sa March 20, mingon ka nga, wa man, usaman, sayo ba ni mong na-amnesia? Ato lang ng agi kataw-katawa mga kaigsunan ha kay inigod mga higalag ma-amnesia Alzheimer's disease mga kaigalaan simples mga katigwangan na mo gud mga higala lagi no nya do na may tambal anak mga sukin tigpaminaw with due respects to mga kaigsunan nga naa pero mo lagi kung panalitan na inana pa kanana ang senior na or tigong-tiguang na padong na kay nana do na po'y tambal ana no nga ihatag mga sukin tigpaminaw pero maayo po do panalitan na anak na nga stage na po tingali maayo mas sekretary pagkatingali diha sa DILG oy. Bitahapan doon ay Alzheimer's disease kay o pangutan-on nimo mo ingon man to nga doon na may plano ang doon ay sakit nga amnesia niya murag doon naman to'y plano. Pero kaniya mas lahi man iyang ang plano ang primero ang gisulti sa March 13 interview plano pag-abot sa March 20 ingon nga nagtapok mi tungod sa huhungihong. Nawarita mahigala sa atong dugang mga isgutanan mga kaigsunan si Sara Duterte Carpio dito sa Dahig nga rally na tumilabay nga Domingo. Nakapamahayag man siya mga kaigalaan nga nagistorya siya sa iyang amahan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug iyang giingnan nga medyo delikado simbako og nga mopauli gigas Pilipinas basin og mapariha ka ni Ninoy. Inana no? Kuyaw-kuyaw sad mo nay ang puunon sa nga di mahitabo kay ngilad bason paminawon mahigala nga katong kang Ninoy Aquino bitaw para nako ngilad gitong hitabua nga nana pagtugpa sa atong nasod na gyud diha na gyud mga higala sa airport gipusil patay
kung sa may tanaw sa mga tao sa ubang kanasuran, siya ro naman sa di nyo masolve ng problemahan na sa airport. So, manay usa nga, kung ano sad. Nga maingon ko sa Duterte may gala nga, kung mauna iyang kapalaran, so be it. Straight to the point. Kuyaw-kuyaw sad mga higala, no? Unya, ni-react ni ini mga higala kini maong statement ang pamilyang Aquino kuno inday kindi ay. Nga matod pa og ang kasaysayan may pasultion lahi ra. Bitaw, tinuoray lang, ang ako may unang nigamit, abot, nigamit bang uban nga, kinini ang, di ba, pagkabantay mo nga, ni kuan ko nga, maumaong pagkahitabua, dili exactly the same. Doon ay similarity. Nga pag naog ba sa airport, diha mahigala gitira, during the watch of Marcos Sr. Dili ko mo pasangil nga si Marcos may nagtira. During the watch of Marcos Sr., naitabo to diha sa airport, no? Kini kan Duterte sad, during the watch of Marcos Jr., pag naog mga higala dayon naog sulplano dakop. So, nawa sa Pilipinas kadto si Ninoy, ang kalainan nawa sa Pilipinas si Ninoy patay man. Kinis Duterte nawa sa Pilipinas at least buhi tuwa sa dahig. Pero politically murag namatay dai. Wa naman. No? Pero kinis Duterte murag gini mga kailan nga bisan pa og imong inana nga wa nas Pilipinas tunas dahig pero ni gimok lang gyapon mahigala ba ha? Tanawa ang mga katawan sa tibok kalibutan. Ang katawhan sa tibok kalibutan nabutyag na Ginoon sa tibok kalibutan na unsa na din ng Pilipinas. Ha? Kay ang mga Pilipino mahigala sa tibok kalibutan pagkabana man gyud. Ha? Ang kana dunay similarity dili exactly the same. Pero ang kon pareha ba Marcos? Ikaduha naa sa airport pero di kakaingon nga kuan yun, no? Na may mga kalainan yun. Simbako muulis Duterte, simbako palayo, ang mga tao ana ang kalainan ron kay uso nagi kay internet unlike before. Unya I hope mahigala og panalitan makaulis Duterte isubay gadaan ang mga CCTV sa airport functional ba kay basim yun oy di man functional. Simbako unya ang mga tao mosugat man gina daghan dag video ana. Kinini ang kuan jud kasi bako ba lang, no? Ang office gani of the Vice President day do naman toy report nga dunay kuan. Sa to buragi hulga ang office of the Vice President. Dunay bomb threat. Kana pa imbestigaran po na sa NBI dapat, no? Kinsa may nag-bomb threat ana kanang office of the Vice President ngano na inana man. So ang kalainan karon sa panahon na mahigala ni panahon na mga higala ni Duterte kay ang protesta ba, ang reaction sa mga Pilipino ba diha ko nagikan, no? Og ambot si Sara asa nagikan basta ako kung nagabantay mo ko mga listeners si gamit na ko na ana nga akong gi-compare si Ninoy Duterte nga ang similarity ba dili exactly the same nga kana bang namatay si Ninoy og politika ang katuyuan adto pananglitan lang wa mga higala na kuan napalpak to ang tuyo nga wa na gi-eliminate si Ninoy sa politika mahigala wa na kontrang Marcos. Pero naunsa bang hitabua nga ni simpatiya man ang mga tao na ahat og ka-presidente Cory Aquino bisag wa maagi pagkakapitan. Straight to the point. Ngano man tungod sa simpatiya sa mga tao na atay history ana. So kining kan Duterte karon nga imong tanggalon sa Duterte sa Pilipinas para wa na makasamok mga higala kay sa Pilipinas god ang kini si Presidente Rodrigo Duterte daghang followers gyud, no? So karon gibutang nito sa dahig at least tuwa na sa laing aping sa kalibutan layo na gyud kayo ba? Ya karon ang mga Pilipino lahi mag-reaction. Ni-react man ang mga Pilipino. Ang reaction niya labaw pa sa kang Ninoy. Anaon ko lang pag-react anaon ko lang pag-describe. Dili parehas kang Ninoy nga kamatayon kay ang pag-react sa mga Pilipino panahon ni Ninoy diha raman sa EDSA. Raman because at the time sad in fairness wa pa may internet. Karon ka Duterte may galang ilang ginanis Duterte ang reaksyon sa mga Pilipino dili lang sa EDSA. Mas grabe niron dahil kay bisan sa una EDSA ang karon kay EDSA, Cebu, Jensan, Davao bisan asa man nga bahin sa Pilipinas mas grabe ang reaksyon sa mga Pilipino karon as compared before. Straight to the point. Unya ang reaksyon mga higala sa katawhan sa mga Pilipino sa tibuok kalibutan. Nga nipadayag mga kagalaan sa ilang simpatiya o sa ilang rally, sa ilang mahigalang pagpadayag, sa ilang kasakit, o simpatiya nga nung giinana ninyo si Presidente Rodrigo Duterte.
Straight to the point. Ako nang ipakita kagahapon sa atong video. Kung confirm mahigala legit ba o legit gid ay. So dunay rally mahigala sabay-sabay ha kanang Domingo. Gawas ang mga Pilipino dito sa Europe, dili ito taga Netherlands god. Nangabot gud mga higala ang mga Pilipino all over Europe, mga kahigalaan nga nangadto dito sa dahig. Puti daghanang tao dito aron mahigala pagpakita sa ilang simpatiya ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Mao ni tawo, mao man ni mga kahigalaan. Wa pay labot tong sa Amerika, Australia, Perth, Australia, dito sa Melbourne, Australia, Canada, dito sa Italy, dito sa Europe nga bahin. Pati naghana kayo mga sukid paminaw nga nagtapok ang mga Pilipino ilang gi pabati sa tibuok kalibutan ang ilang sentimento alang ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Unya unsang hitabua mga kaigsunan? Tanawa ra gud mga higala. Tanawa ra gud names. Si Sara Duterte kini ba mahibaw-an nimo ba nga tanawa Sara unsa may gihimo? Stage lang na mga kaigalaan nga kuan ha. O tanawa, stage lang na mga kaigalaan nga gihimo-himo lang nga stage unya dunay bangko gamay mo ba nang ingon Sara sa speech nga murag sakit na akong bagtak din napita. Ngano man tungod kay ni na stage mga kagalaan niya mitungtong si Sara kay daghan man tao nitungtong siya og bangko nga kanang folding chair ba. Asa man to nin sa tanawal ko nang gitungtungan Sara daw. Og kato ako i-describe sa ato mga igsuon ha nga naminaw sa radyo ron. Si Sara doon na mga higalay, gibutang-butang nga stage. Unya, gibutangag bangko, nga kanang bangko nga mapiko-piko ba? Kanabitang mo simba kang ito Santo Niño, dakag kagali og bangko, labi na og kanang naangkwan, labi na og kanang tigsinulog, ditaghan ng manimba, di na migoy kakalingkod. Magdakag kagali og bangko, kanang piko-piko ba? Mo nang gigamit ni Sara, piko-piko nga bangko, niya, nitungtong siya, aron nga mo taas siya, mo elevate siya. Ma-elevated siya, mahigala niya, makita siya sa mga tao. Inanaw, very simple rally. Pero ang mga tao may gala ang singgit mga kaigalan gikans kasing-kasing di man yung mga binayran ng mga tawhana yun. Sila pa may nibayad sa ilang plate yun ani. Ha? Klaro ho na ito, kini mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte dili ni mga binayran. Ha? Straight to the point. Naa nagpundok na sila diha dili ni mga binayran. Sila pa yung nakagasto sa ilang plate. Oh. Wa man ni mo agwa. Ako sigurado magi ko maabot ng akap na napita. Ato ipadayon ni karon tuton standby lang sa ha. Ato ikumparar ni sa rally mahigala ni BBM. Ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. Straight to the point. Now, ato balikan mahigala lahi si Ninoy og si Digong. Tinuod na, dunay similarity, doon na po mga higalay, dili exactly the same. Og sa pagkakuan pa ni pwede imong compare and contrast. Anaon ta lang na pagkakuan no. Aron imong ikumparar og imong tan-aw mahigala ang mga kuansad. Okay, so dunay kalainan. Kay pagkamatay ni Ninoy mga higala, patay because Ninoy Duterte at least wa na sa Pilipinas. Pero buhi man at least tuwa sa dito sa The Hague. Pero ang reaction sa mga tao mas grabe karon as compared before sa kang Ninoy. Ano man katauhan mas tibo kalibutan mahigala Pilipino mas tibo kalibutan ang ni-react. Asa magkamangita anak mga kaigsunan. Nga ang katauhan sa tibuok kalibutan mga Pilipino sa tibuok kalibutan maoy nihimo sa ilang reaksyon labot ani. Di parehang Ninoy sa una nga diha naman sa EDSA to. Unya ang Cebu at today murag mikon po ng Cebu gamay. Doon na po'y rally sa Cebu kay kini Cebu magod na ilam ko ni mahigala nga mo barog sa gyud no. But sa ubang parte sa Pilipinas wa bat kining kang Duterte og grabe ha. Maluson man, Mavisayas, may Mindanao, labos tanan ang mga tao nga tuwa mga higala dito sa lain-laing kanasuran ang ni-express sa ila mga higalang mga pagbati ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte ang ilang simpatiya. Straight to the point. Nya kining dito sa the Netherlands. Imagine ka asa matong kani Perth, Australia, katong sa Melbourne. Kani sa the Netherlands dong. Dili na ba sa Netherlands ang ni? Natay mga kailangan na miyahi gyud padong dito. Kay nagtapok sila mga kaigalaan. Tawa o. Nya kada usaan ni namiliti man eh. Di man ni mga binayran. Balikon ko mga higala ako. Tanaw gid ako ini mga tawhana. Mahal na bagay pliti. Ako dum ko'y gagaw ko day nga. Ni biyahe sad sila. Mga nurses ni sila mga higala na miyahe dito kay simpatiya sila. Kanang mga tawhana kining naasa
dahil dili ni mga binayran. Ini mga supporters ng Presidente Rodrigo Duterte, dili ni mga binayran. Bisan katong dire, nigasto ka og galing gasolina, nagkuan sila. No? O tanaw, kini sa dahig. Tanaw, o kini. Naay ba ning audio dong? Ato paminawon ko ng audio dong. Gamay dong. Kini. O kini o. Kana ni mga tawahan o. Unya namiliti ni. We are the ones who make a prize a day, so let's start giving. Nigasto og oras, Let's start nigasto og resources, aron lang magtapok sila. Pagpadayag sa sentimento ngadto kang Presidente Rodrigo Duterte. Imagine ka na. just you and me. Nya ka na naman nakasgawa sa nasod mahigala, prangka-prangka pagka-istorya ani ha. Dagko ka sa sweldo dito, okay? Ha? Okay niyo? Oh, so mo ni mga higala. Unya si Sara, balikan to tanawar ko Sara. Nagtungtong sa bangko kanang folding chair. Tama. Wag inatok lagi ni kanabang rally bitaw nga. Kuan lagi kayo. Tao. Folding chair. Itungtong aron mo ilibit siya mahigala. Pakita sa mga tao so nitungtong sa bangko. Mo ni ang pinubre ba lang. Nga rally pero kung kinasing-kasing no. Grabe da gyud ang epekto mga sukin tigpaminaw. Tamo. Nitungtong og bangko nga kanang piko-piko nga bangko. Wa may stage nga bungga. Gikuptan lang bangko sad kay basin niya si bakog ba unsa. Naay nagkupot sa likod aron nga di matumba ang bangko. O daw gikuptan. Isakas bangko. Onya nisulti at tubangan sa mga Pilipino nga didto mahigala sa dahig. Inana kasimple lang. Pero ang mga tao mahigala nga nihugop kana bitawng kun mo ni ang kuyaw ni ani mga phenomenon bitaw nga inani. Mo ni nahitabo sad kang Presidente Rodrigo Duterte tong 2016. Ang ubang kandidato nagpa-imprinta sa t-shirt panghatag. Dawaton man tuod kay t-shirt man pero ang uban gihimong trapo. Ang uban wa gisulot, ang uban gisulot pero gibali. Panahon ni Presidente Rodrigo Duterte tong 2016, ang mga tao may magdag t-shirt, doon na iban nga, sige, pagdala mo white t-shirt, printahan lang, libre. Iyahay da og t-shirt ng mga tao, mo'y kuyaw. Unya, giingnan sa Duterte nga, kamong mga kampanya mo, pabutang na mong sako diha nga, kuan Duterte may na sa inyong mga balay, wa man tay kulta. Kuyaw da yung mga tao naging mulihok, no? Kuan yun. Kay kanang kandidato may kanang bunga-bunga na niya mga tao di gyud wa gyud tanawa atoy kumpira kini nga rally mahigala naaro man sa kanang mura man nagtugwayanan nagkabaw kay na. Ay ilang gilalihan pero inaana ka hugop ang mga tao. Balikan to gamay dumi sa toy lang kada we are the world no. Sige ko na to kana Sara kani. Sa mga audio ni. Di ba ka ana? Mga Pilipino. Asa ka magkapatapok ka anak mga higala? Gastong oras ni gasto sa ilang kwarta. Aron lang magkatapok ang mga Pilipino dito. Tiya mo na? Okay, Katdong. Ikumparar nimo sa kang Marcos nga rally be. Tanawa. Bungga kay ni kang Marcos nga rally kay BBM. Bungga ka na kini. Na asaman tong kanay do naani say kwan. Congressman Sandro Marcos. Kani bongga kayo. Naimbag na nakita namin ako. Gagayan ikagabsat. Ano ang rally? Para di ay ayatin ang Pangulo Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Tarawa, Okay. Freeze dong. Ano ha, akong ipakita ninyo, inana kabungga ang iyang rally. Kato mga maglihok ko na mga kuan sa likod. LED na ang ipanggamit. Bungga kayo mahigalap, saktong sound system, sakto og kuan. Pero,
Tiyaw no, inana ka bungga ba? Pero kang Sara Duterte may gala wa bungga oy. Pero lahi po ng mga tao gyud mo oy kinasing-kasing gyud nga ko ano. Kato tanawa, andito sa Negros. Tanawa balikan to Negros dong. Kana bungga mo gyapon yo. I'm Tanawa. not gonna take much of your time Ah. because kay Balogyo ko, you're all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isagit ra nato. Bungga po ni. Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta, BBM! Watay mingaw man usap. Okay, press, rag okay na kita. The Negros Oriental, the entire people of Negros Oriental truly loves you. Okay, cut dong, cut. Okay. Press. Okay, freeze. O, tama. Okay, press. Murag okay na kita. Kanang murag okay na. Di gina murag. Kanang murag okay, murag di. Pero tanawa to sa Netherlands mga kagalaan nga mga nibiyahe gyud taon oy. Ngilngiga ni mga tawhana mga na miyahe gyud alang mga kagalaan ini mao panghitabo no. Sa balik ito Netherlands dong. Da Netherlands oh. Kani oh. Kini asa basta-basta magkapatapok ani og kini ni ang kuan mga kagalaan wa man gini mahakot dito kay wa man ni mga kuan dito. Wa may hakot na vehicle ano dito gyud. Justisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN, Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Atong Point. balik-balikan atong isyu may labot ni Presidente Rodrigo Duterte ro nga taon, no? So ang katutuang Senate investigation nga gipasugdahan may gala ni Amy Marcos. Medyo maglisod na og do na pay dugang investigation deken kay matud pa naglisod si Amy karon. Og pangimbitar kung kinsa pay laing maimbitar karon nga mahimong guest dito mga higala sa Senate investigation pag dakop ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kay unsaon man nga kining mga cabinet secretaries mo invoke man mga higala og executive privilege. So, kinsa pa man ilang maimbitar ana, pero mingon to si Escudero nga kanang executive privilege ma-invoke na, pero unya na ko mangutana na mahigala og about executive privilege. Nan og invitation pa na, di pa mangutana labot ana, di pa sila maka-invoke. Ang problema ana karon og every question mahigala mo invoke, mingon nga among i-invoke ang executive privilege. Wala tayo makuha nga impormasyon anang kalakiha mga sukid di paminaw. Straight to the point. Kay og moingon nga tag executive privilege sa to pa kanang maong giimbitar. Isa man ni mga cabinet secretaries guni. Si Gibo Chodoro, si Junvic Rimulya, DILG. Kinisla si ang usa ka Rimulya, Crispin, DOJ. Nya di apa mahigala si Eduardo Anyo. Unya og pangutan-on nimo, mabutang og way nada. Kining investigation og dili sila manubag. Kitabitan tubag ni Junvic Rimulya ang atong DILG Secretary mahigala ingon man nga wala man kay rumor sa mga kuno to. Unya gimong tiwasag pangutana. Mo invoke man nga executive privilege. Unsa man ang executive privilege day? Kanang executive privilege mga kagalaan, usa kana ka kagahuman sa presidente o sa mga high-ranking public officials, executive officials, kining iya mahigala mga sekretary, iya man ni mga executive officials, iya ni mga alter ego. So, doon na sila mga sabutan din ha, unya pananglitan kung pangutan-on sila sa korte, pangutan-on sa kongreso o bisan publiko, pwede sa maingon nga dili nako na ma-discuss because among i-invoke ang executive privilege. Straight to the point. Sa laktod nga pagka-istorya, wa na kay makuha nga impormasyon anang napita. Kay bisan sa korte, kung ipresentar na sa korte mga higala, pwede mas na maingon nga among invoke ang executive privilege. Dili mapugos. Kay sa dihang gipangutana mga higala Junvic Rimulya, maingon man sa executive privilege. Pero hibaw na to mga kagalaan, kini magong manginani. Medyo mura ba og sa may pagtuon la sa mga Pilipino, magkaminos ka sa understanding sa mga Pilipino. Murag imong gi-underestimate mahigala ang
panabot sa mga Pilipino anang kalakiha nga atol mga kagalaan sa interview ni Pinky Webb ni angko naman sa tanan dito. Straight to the point. Sa Senate investigation, di na sa mangkon. Makaingon ng mga tao ni, dali ba sa nalimot ni Remulla? Tanawa ko ni ang Senate investigation, ba atong balikan na ko tong Senate investigation. Ayo tong katong Senate investigation sa atong kunon. Can invoke man sa uga executive privilege. Umingon kay executive privilege, ako balikon ha. Pwede kang moingon gani kag akong i-invoke ang executive privilege. Kinsa may maka-invoke ini kining iya mga sekretary sa presidente, Kay doon naman sa mga istoryahan nga kini mga confidential nga mga topics ba. Ang pag-invoke ana mahigala actually dili na ma-invoke depende na sa pangutana nga sensitive nga question. Pero umingon sa nga kini executive privilege yun wa na kay makuha diha kay ang question ana kung sensitive na pangutanaha o dili ba da madto taog husgado anang kalakiha. Pero bisa pag muadto tag husgado mo invoke gyapon sila kay naman gud ni mga higalain ani. Ang katuyuan gid ana kana ra man ang mga higalang mga topics with regard to national security, mga diplomatic relations o mga military affairs, mga sukit paminaw. Doon na mo kay communication, di man kundi mo mapatug-an tanan. Mo na akong giingon, as a general rule, ang katawhan doon ay katungod nga masayod. Right to information mahigala na ata na. Pero doon ay mga exceptions diya. Na mga exceptions. Kana mga higalang privileged communication, gumikan kay doon ay mga state secrets nga naa diha. Straight to the point. Ibutan ta mga military operations, dili man na may kasulti. Kanang dunay mga topics involving national security, dili na may kasulti. So para nila, kadtong pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte, military operations to, o baka maigo to mahigalag national security para nila, amo nang dili sa musulti. Straight to the point. Nga di naman ay magkakahigalaan o imong pugson pagpasulti ni kay di man si Amy Marcos pareha sa mga taga Quadcom nga og mangutana mahigalab. Mangutana gyud taman sa ginawa. Kini si Amy Marcos o mangutana ni bisa pag ini pangutana di man siya makapiit-piit pod kay kini mga cabinet secretaries mga alter ego ra ba ni sa iyang igsuon. Straight to the point. Og imo nang piton lahi man tong mga ipatawag mahigalas Quadcom kay piton nimo to o hindi mo tubag, di ka mo tubag, contempt. Ina na ba? Ang kini magod mahigala cabinet secretary, so di ka mo tubag, i-contempt ni mo na, naraba si BBM sa likod. Medyo gamhanan ang naa sa likod. So, mo na kalainan na napita. Unya, kini ni ang, wa na ba i-appeal ni sa Aimee sa kampanya ni BBM? Kung imong bantayan, medyo haod-haod ba nga, o pangutan-on nila si John Vic Remulla o Kinis Crispin, moingon, mo-invoke may og executive privilege. Ang sa may kalainan, ngano man nga ang dili sa ubos balay balauranan, ngano man nga kining dili sa may Quadcom, og pangutan-on dili mo tubag, ila mang ipakontempt. Ngano man, dili maka-invoke sila og executive privilege. Ngano di man sa ka-invoke og executive privilege, dili man sila mga cabinet secretaries. O labi pa ka ng vlogger kay patawag ka dito, di man ka kuan. Kinini ang di man ka wa man mo mag-istorya sa presidente. Kinani maguni, kini mo privilege communication may gala para masabtan tong tanan. Nagyo ni under sa rules and evidence. Pariharan ang mga kaigalaan ba og kanang marital privilege communication. Unsa man ang marital privilege communication? Panalitan ipresentar sa korte mga kaigalaan ng usa ka asawa. Kanang asawa di na pwede makatestify against sa iyang bana as a general rule. Straight to the point. Ano man, naman sa gisabutan din ha, imo ganang confident imong asawa o imong bana. Namoy gisabutan panahon sa panagtiayon nga dili na pwedeng ibutyag ngadto sa uban. Once ibutyagan ina, kana siya nga gibutyag nga statement that is inadmissible in court. Straight to the point. Objectionable siya. Okay, lain example na ko ha. Kanang physician-patient privilege communication. Unsa man ang physician-patient privilege communication? Kanang doktor, di na pwede mga kagalaan nga musulti. Bisag kinsa la isulti patawag sa korte, musulti dito manghigala labot sa iyang pasyente unsa nang sakita mo nimo na. Kung why consent sa iyang pasyente. Gidili kana
privilege communication kana gitawag nag physician patient privilege communication. Kaning pare itawag na sa confessor and confessant privilege communication. Dili pwede ang pare ipresenta mo dito nya mayong pare nga ni kumpisal na ko si Jesus Minya sige kuno mo ini lungkab dito sa tabuno katutuang sakas kisame. Dili pwede na kay kon man wan ay mangumpisal kumahon. So ang pare dili pwedeng ipresentar nimo dito sa witness stand labot mga higala sa iyang trabaho isi pare pagumpisal. Dili pwede. Objectionable siya. So ang lawyer sa Pikas mo object ka nga dili pwede na nga mo testify na pare ana. No? Kay lisod man kay mahigala wan ay mo kumpisal. Labi mo ingon niya ni ako skurtiron, ako isulti tanan kay si Jesus Minya, katong gikubila ni Pulaw ro dito ni Sakas Kisame, si Jesus Minya gito. Ano ni bawang kapalit kay ni kumpisal gyud ako, ni kumpisal gyud tanan, nakadaag gito bateri. Ana siya gitawag og confessor confessant privilege communication. So dili pwede na nga imong masulti dito mga kahigalaan. Parehag po sa abogado na may privilege communication sa lawyer o client. So kanang imong gisulti sa mga abogado, siyempre masulti makatanan sa mga abogado. Kay angaman og ikaw mo labanan ti ka remark nya unsa may kaso mat man nya sulti ko sa tanan. Kay di man pwede og sa ko paglaban wa ako kahibawas tanan. Disulti ko sa tanan, igsulti na ko sa tanan. Wa mapasabot sulti nimo sa tanan, wa pasabot nya kanana ang panulti po nako na. Di pwede na kay gitawag na sa kanana ang lawyer-client privilege communication. Straight to the point. Mausad na yung mahigala. So, invoke sila privilege communication. Dili na. Kay privilege communication, although kining sa executive privilege mahigala, lalisunon kini, kay doon na certain topics nga maka-invoke ka o privilege communication. Straight to the point. Kaning pagdakop ni Duterte, maka-invoke ba sila o privilege communication? Lalisunon kayo. Pero may yung nga, privilege communication na, mo invoke man. So, tanawa, ang problema ron, kay mo invoke sa privilege communication, ini information nga mong ihatag na dili na ang husgado, ang kongreso din ang makapugos. Pero once maka-issue kag statement, mahimo pa sang objectionable o mahimo sang inadmissible ngadto sa husgado. Pero problema ni ron, ang yang gibuhian nga statement dito sa media, kay wa man sa pugsa adto. Admissible na to, kay wa man to, di man to under custodial investigation. Ang mga tao nga, ang mga tao nga naminaw, bisa paglahi ang iyang buhian statement sa Senate, lahi ang sa interview, ang mga tao mo kag imong i-underestimate ang understanding sa mga tao ng kalakiha. Straight to the point. Tanawag ko John Beck Remulla, tumalikan ako John Beck, be. Tumalikan atol sa Senate investigation, be. Be, sige ko dong, DILG Secretary John Beck, okay niyo? Paminaon ta. Kasi, audio. Yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. Like Secretary Anyo, Secretary Gibot Chodoro, at ang pinangalan, ang Chief PNP, General Marbil. Parang apat yung pinangalanan sa isang interview ng ating Secretary ng DILG. Can I answer that, ma'am? Yes, please, your record. The question was, who planned this? I did not state in any way who Ay, planned sa, it. kat. Tama? Who planned this? Wala, mura gihutos John Beck Remulla. And the question is, who planned this? Medyo wama straight og tubag may kala mura gihutoy una mura bag. Kana bitaw mangaot sa o bisag way katol. Best radio commentator, best newspaper columnist, and best public affairs anchor, Attorney Rufil Fernandez Banyok, sa Straight to the Point. Atong takna may gala sa 9-9 na sa manuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Na atong point. balikan ha. Kadto pag primero pagdakop ni Duterte di malimtan na to. March 11 to. March 11. Pagka March 13, na-interview si John Beck Remulla, DILG Secretary. Proud pa kayo interview sa ni Pinky Web. Kay mo naman o ka ng, nakpan Duterte ito padana sa dahig. Sus, ang reaksyon sa mga tao kay Pirti mo ka suku ama sa mga tao, mga higala.
Hasta gani si Gibo, hasta sila si Eduardo Anyo, muragi balikas mga higalas katawhan. Kay murabag ka na bang ang katawhan ba nakasabot mga kagilan nga surrender ta sa atong sovereignty? Ngano man ang kalakihan na animan? Ngano man nga nama atong korte functional man res Pilipinas, dili ba ni insulto sa atong sovereignty sa atong nasod? Di ba ni insulto sa atong husgado? Mo tong pag Senate investigation na usab ang iyang tunada. Pero klaro kay ang tunada sa March 13 interview, klaro kayo ang iyang istorya, kuan gyud. Diretso gyud yung istorya. Pagka March 20, March 20 man tong kuan day no, gatuto ang Senate investigation. Pila na kaadlaw, March 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. In a span of 1 week, mga higala, daw gi-amnesia si John Vic Remulla. Wala medyo, klaro man, gisa may nagplano. Interview Pinky Web, ang kisa nagplano, siya, murag garbo pa kayo mga kagilan. Sa diyang Senate investigation na kay, ang mga tao ni-react na, murag na sudipan si John Vic. Alam tumalikan ha, ang interview ni Pinky Web. Balikan to interview ni Pinky Web. Kani. Sige, audio dong, audio. Because during the press conference of the president, it was... Sige. And who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Teodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the president and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Okay, cut. Cut sa... Atawa, may medyo gamay, no? Medyo humble mo sa gamay na eh. Nga, ikaw man nagplano? Hindi naman. Group, kung mo to? Iyang gipasigarbo nga, ilagyon mahigalang napada sa dahig sultilti, pero kunuhay nga, iyang kuno, pino kay ba nga, di man kuno kay siyara. Group efforts mo kuno to, Gibo Chodoro, dito kuno, si Eduardo Anyo, tara, balik kayo, rewind gamay dong niya, play, be, gamay lang, be. Last man standing doon sa Rewind sa gamay niya. Kasi Secretary... Rewind gamay niya, play. Sige. Secretary Anyo was there too, and the president and I. So, hindi... Sige ka na. Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Teodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the president and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Teodoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang ang nasa Malacanang. Was it a little odd or hard, I guess, for Secretary Anyo, sir? Knowing that, of course, I he was think so. part of the I think he still shares some affection for the former president. They had a very good working relationship. But he's a professional. He is a soldier and he's a gentleman. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable. And Such as? Or is there anything you can share? the conversations on whether or not they would go home. I think the lawyers were prevailing for him to stay in Hong Kong or in China, and the children prevailed on him to go home. Ibig sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. And he relayed that to the core team. So the core Yes. team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and The president. kayo lang. So you kept it very small. Very small. And Yes. it was meant to be that way. Yes, you cannot plan an operation like this and involve too many people. Okay. Okay, Majika. What So, was- cut into very small. Yes. You can't have plan on this niya mag-involve kuno daghang mga tao. Dili ka maka plano ka. Tinuod sa inaikin. Core team. Yang ko niya mo core team.
Pag-abot sa Senate mahigala mo medyo na sudipan si Kwan, John Wick. Bebe, sa Senate be, atong nga balikan. Po, ang ating mahal na Secretary John Vic na ang nagplano po rito, o yung pagkaintindi namin, ang nagplano ay kayo. Like Secretary Anyo, Secretary Gibo Chodoro, at ang pinangalan, ang Chief PNP, General Marbil. Parang apat yung pinangalanan sa isang interview ng ating Secretary ng DILG. Can I answer that, ma'am? Yes, please, your record. The question was, who planned this? I did not state in any way Nasudipan. because of executive privilege. It is a conversation between the president. Once I mentioned, there was So what exactly did you say? Ano sinabi po ninyo? They asked me- Pagkaintindi namin, itong apat na pinangalanan ang siyang nagplano. Kasi- Ma'am, we're already invoking Namin. executive privilege in this matter. yes. We're invoking executive privilege. Okay, Yes, ma'am. cut. Si John Vic Remulla ang igsuon, nangabugar niya si Crispin Remulla nga we will invoke executive privilege na ani. Sa pag-invoke na mag executive privilege, it's okay. Invoke ninyo. But human naman gisulti ni Remulla sa kahanginan. Human naman gisulti on air nga nabati na sa katawhan mahigala. Okay, proceed dong. Ate padayon dong. Okay, go. And it's Yes, ma'am. I- It goes as far as the interview, ma'am. Yes, ma'am. Yes, I'd like to understand. I think your brother was trying I to did not explain state in any what way. he said in the interview, and I'm happy They asked to hear me it. if I planned it. I said it was not me. There were other people in the room, but we did not discuss any plans of any arrest. Saan ang galing yung mga pangalan na ito? Ma'am, that again is executive privilege. Ma'am, let me Pero explain, ma'am. nandun- Okay, Katsa. Oh, so we did not discuss about this kuno mga higalawa kung sa maghisgot labot ana. Pero klaro kasi istorya ni Pinky Web sa interview mahigala nga sila gyud mo nag-discuss mga sukitig pamina. Unya og imong dutan og pangutana, follow up question mingon na niya among invoke ang executive privilege. So wala. So ilang gitaguan ng impormasyon mahigala pero humana ni gawas mga kahigalaan. Ang mga tao nga naminaw mahigala ang mga tao nagsunod ang mga tao nagtan-aw nga man og imong ingnon mga kahigalaan nga imong i-underestimate ng ilang understanding ang napita. Beatoy padayon kuno dong, sige dong. Let me explain first, ma'am. We were discussing rumors of an impending arrival based Parang on... hindi yung gano'n ang dating sa amin eh. Ang That is- pagkaintindi that is namin, the whole apat ang So okay, That is all. Katsa. So we were discussing rumors. Sabi ni saya pa naghisgot lang mi og mga huhongihong. So ang ilang gihisgutan dai kuno dito dili to plano nga unsa naghisgot lang sa huhongihong sa tupang marites ra dai kuno to. Atoy padayon mga kagilaan be. Go ahead, ma'am. Patugtog na lang natin para maintindihan ha. Sige. And was that the plan from the very Yes, from the beginning? very beginning. What was, and who was really on top of this? Kayo ho ba? Because during the press conference of the president, it was you and the president. Yes. So, ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chodoro was there. Secretary Anyo was there too. And the president and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira Stand by that, ma'am. last man standing doon sa Malacanang. I stand by that. Kasi Secretary Chodoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Sinabi Yes, ma'am. ninyo, Secretary wala Anyo, siyang, of course, his pakyaw-kyaw dun sa specialty is sinabi. intelligence. So, he was... Patayin na muna natin. Pakaliwanag naman ang sabi ninyo, hindi ako mag-isa kahit ako ang kasama ng presidente nung nagsalita Yes, ma'am. sa press con, hindi ako mag-isa ang nagplano. Isang grupo kami. Tapos pinangalanan mo. No, ma'am. Sinabi ninyo eh. I state, ma'am, again, executive privilege. But, ma'am... Walang executive privilege kasi binunyag na I ninyo sa must TV. state it very clear, as I stated very clear, that there was no mastermind. We were discussing mainly about what the president's statements were in Hong Kong, and it was based all on that statement, ma'am. Sinabi ninyo na hindi kayo mag-isa na nagplano, kundi isang There was no grupo. planning, ma'am. Pero yun ang sabi. There was no planning, There was- ha? Okay, there was no planning, ma'am. Asa man there was no planning, ang iyang gisulti mahigala nga kang Pinky Web. Klaro man na kayo, wa man na sa pugsa. Wa man na sa sus Ginoo ko mga higala. Mao ni ron nga ang mga tao makasabot gyud niya medyo di ra tantong bakakon. Dili ra tantong bakakon, ha? Ate padayon dong, ate padayon, okay ni.
Sige, go. Marami May kaming- isang grupo na Ang- nagplano. We were all talking about a rumor, ma'am. And Rumor. that is all. Wow, okay, Rumor lang Katsa, we were talking about rumor, ma'am, and that's all. So, pulos sa gyud hungihong kuno tong ilang istoryahan. Di na sa mo angkon nga giplanuhan gyud ni mahigala, nga mao ni mauna kay ang reaction sa mga tao, mga sukid di paminaw, ni ulbo na gyud mga kahigalaan. Straight to the Ate point. padayon dong. Okay, sige, go ahead. Ato Sabi ma mo explain eh, ta ni ron. Ang tanong niya, kung ikaw ang nagplano, tapos sabi mo, There was no hindi, planning, group ma'am. effort. There was no planning, ma'am. Anong in-effort ng group Ma'am, kapag hindi let me plano? make I think that we're intruding into executive privilege already, ma'am. I think that we please No, I'm respect just our... asking him to explain the media. Yes, ma'am. But Just it's already a I'm very thin confining- dividing line between what transpires in a room between I cabinet will- members I will- and a media statement. But there's a very thin dividing line, ma'am. Understood. I hope that we can respect executive privilege. Pero ngayon, sinabi kasi sa TV, paliwanag naman ninyo sa atin kung ano ibig sabihin. Kasi ang sinabi, hindi ako mag-isa na nagplano, may grupo kami. They asked me if I had planned it. Sabi ko, I did not. I did not plan it. I said we were there, and not to skirt, ma'am, executive privilege. It was mainly because of the statements of the former president in Hong Kong that he said, in his words, ma'am, in Hong Kong, that, I think you have a clip, he said that, ang reading ko ay may ICC warrant of arrest na. That was the best of my recollection, ma'am. So anong pinag-group effortan? Anong To diniscuss discuss the rumor, ng ma'am. grupo? Kaka, anong pinag-group effortan? To discuss the rumor. Nag-group effort sila sa rumor. Medyo di la tantong bakako ni Diayog Maohon. Pastilan, may gala. Ang gidiscuss, may gala. Nag-discuss na sa rumor. Sa to pa, nag-discuss na kuno sila mga kaigalan sa huhungihong. Minorities na kuno to mga sukit. Minaw sa to ba, mag-meeting din sila diha. Kung tuuhan na to mga kaigalan, mag-meeting sila. Kay doon ay huhungihong mo ilang meetingan. Marag nalimot na John Vic Remulla nga nakasulti na sa interview ni Pinky Web. Astilan mga kaigalan niya, nagtanaw ang tibok nasod, nagtanaw mga Pilipino, bisan pa mga Pilipino sa tibok kalibutan, nakakinahibaw na. Pero iya mahigalang ipalikoy-likoy yun nga wa sila magplano. Sa ito pa pizza 13 nga interview, nisulti kang nagplano. Karon mga kaigalaan sa pizza 20 nga interview, ingon nga wa magplano. Kadali abasa nalimot ni John Vic. Ate padayon be. Sige, kani. This invoking executive privilege, there was no, you cannot plan on a rumor, ma'am. Oh, Kaya tanawa. nga, kaya nagtataka So, ako, again, bakit group effort? Chismis lang naman yun. Chismis nga. Yun na nga, kung chismis, bakit mag-group effort pa? Tapos pinangalanan mo pa lahat na maraming nagpag-group marites sa effort? mundo to, ma'am. It was Dapat- a discussion of a rumor based on the statement of the president in Hong Kong. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang ang nasa Malacanang province. There was no, you cannot plan on a rumor, ma'am. Oh, Kaya tanawa. nga, kaya nagtataka So, ako, again, bakit ma'am, group effort? Chismis lang naman yun. Chismis nga. Yun na nga, kung chismis, bakit mag-group effort pa? Tapos pinangalanan mo pa lahat na maraming nagpag-group marites sa effort? mundo to, ma'am. It was Dapat- a discussion of a rumor based on the statement of the president in Hong Kong. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang ang nasa Malacanang province. So he served this role, and the information that he gathered and shared was very reliable, and Such as, or is there such anything you can as share? the conversations on whether or not they would go home. Ibig Yan mo na. sabihin, yung mga lawyers po sinasabi kay dating Pangulong Duterte. Parang gano'n ang lumalabas sa mga sources. Sources from Secretary Anyo? Sources ni Secretary Anyo. Opo. Ah. And he relayed that to the core team. So the Yes. core team is the President, yourself, Secretary Anyo, Secretary Teodoro, and The President. the... It was a discussion of a rumor based on the statement of Okay. So, kini mahigalawa na magkadimaon ha? Discussion over rumors, mga sukit di paminaw.
Oh, mao ni ang pamahayag now atong tagsa-tagsaon ha kay matod pa nila bida Year of the Snake legit na gyud ko no. Atong tagsa-tagsaon ng mga background ani nila kini si Gibo Chodoro, kini si Eduardo Anyo mga kagalaan, mga alter ego ni Presidente Rodrigo Duterte sa una. Sumingon ka nga, medyo dira tantong traidor kumaahon. Straight to the point. Makaingon ang mga tao mahigala nagtanaw nga, grabe ka traidor nila no. Kini si unang-una kini mga higala si Anyo mga kagalaan, Eduardo Anyo, National Security Advisor Eduardo Anyo, DILG Secretary guni. Panahon mahigala ni Presidente Rodrigo Duterte. Kana manggod mahigalang sekretary ka, sa tuba cabinet secretary ka, alter ego ka sa presidente. Mo bitaw na maka-invoke ka og executive privilege na napita. Pero kana depende sa topic mga sukit di paminaw kung mag-involve siya national security. Actually lalisunon pa ni mga kagilaan kining pag-invoke nila og executive privilege. Ngano man dili man ni military matters ni. Kining ila mga higalang plano pag dakop ni former President Rodrigo Duterte niya lang gi-turn over mga higala dito sa dahig. Straight to the point. Sa mga tao makaingon gabihan Eduardo Anyo, gigamit gyud ni Eduardo Anyo kay kini si Eduardo Anyo kun man general man sa military. Nahimo man siyang chief of staff gani no? Unya pag humanyag chief of staff gikuha sa Duterte isip DILG secretary, former AFP chief of staff. So swito sa military operations. On board aning mga plano sa ilang core group ang military, ang pulis, o ingon man ang commander-in-chief. Straight to the point. Isa may commander-in-chief, si Bongbong Marcos, sa may commander-in-chief, is si Presidente sa Pilipinas, ikaw may commander-in-chief. On board ani, ang PNP, kay si John Vic Rimulya, DILG Secretary man, under niya ang PNP. So, ang military side mga kagilaan, si Gibo Chodoro, mo defense secretary, sa ito pa ang army, ang military, naapod on board, ini mga plano. O yun man si Eduardo Anyo nga mo'y National Security Advisor. Straight to the point. Nangiga sa core group eh. Wa pa pila tong uban mahigala. Wa na apil tong mo nang gikat lang into 4. Military, police, kinsa may Commander-in-Chief Bongbong Marcos, kinsa may sa military si Eduardo Anyo ug si Gibo Chodoro, ang sa police John Vic Rimulya, ang sa DILG mga kagalaan kay undermas DILG ang atong Philippine National Police. So sila mo'y on board niining maong planning. Straight to the point. Pero remember nga kining ilang mga posisyon sa una. Panahon mahigalang Presidente Rodrigo Duterte kini si Eduardo Anyo, DILG Secretary ni mga kagalaan, ni Duterte. Kini pod si Defense Secretary Gibo Chodoro, ang iyang asawa nag-serve sa ni as a special envoy to UNICEF panahon mahigalang Presidente Rodrigo Duterte. Sinana ka narabag yun sa circle ba? Ang nagbudhi niya mga kagalaan ang iyarang mga naa sa circle, pero sa bagay mo lagi nagiingon nga o magbudhi may gala kining membro sa core group ang leader mga kagalaan numero 1 wa na dai kwenta dito si BBM nga mo numero 1 niya kuan. Agi ta ni katawa mga sukit di paminaw. Medyo napasok mga higala John Vic Rimulya pero meron niya angkon mga kagalaan nga medyo garbo siya ang pag-angkon. Medyo napasok siya ay pasok na. Di man day mao ang mga tao lahi mag-reaction mga sukit di paminaw. Nang himakak ko si John Vic Rimulya nang himakak asa si Eduardo Anyo no. Nang himakak sa si Eduardo Anyo namatoy iyang statement. Nabatoy itong kwan niya. Pwede ba itong mabati ang kang Eduardo Anyo na naka-prepare ba itong kang kwan Eduardo Anyo? Igon siya nga ang iya lagi kunong role kuno. Kay imagine ka military kuno si Eduardo Anyo, Chief of Staff. Unya DILG Secretary mga kagalaan kaniadto. So hold niya mahigalang intelligence sa to pagkatusas Duterte. Do na gyoy monitor gyud to mahigala every minute og every kuan ni Anyo. So si Anyo mo'y reliable source of information kay dunay intel dito. Nato na nisakay na sa kuan padong na sa airport ana manguli na padong na diha. So ang information A1 information gyud. Ngayon sakay na sa aeroplano, kaning orasa mo abot sa Manila, ipasugat na sa tong ground commander dito nga si Marbel o si Torre. Ingon si Anyo mahigala nga ang iyang role ra kuno, pagsiguro nga dili mo escalate sa national security concern ang pag-arrest ni Duterte. Ingon siya wa sa kebalo kuno anang core team matud pa niya mga sukintig paminaw. Ato lang
agi katawa-katawa ha. Wasa na ibawaan. Mao po ni John Vic may galang nga. Walang plano, walang mangkunay kuan. Rumors man to. Iyahay pamalibad mga sukit tig paminaw ha. Alabaw pa may gala si Eduardo Anyo ha. Kinini ang sakto gyud no. Ako ning kini si Eduardo Anyo mahigala og mamalandong ni atol ining Holy Week makarelate gyud siya mga kagalaan nga medyo siya maoy nagtraidor ini dapita. Pero di man po si Anyo ra. Kaya sa Gibo Chodoro day og labaw tanan ng ilang leader mga sukit tig paminaw. So, si Eduardo Anyo iyang gipanghimakak kining grand conspiracy sa pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Wa kuno sa ginakibaw anang core team. Sa to ba nagpasabot anang kinis John Vic Remulla siya rin naghimo-himo ato sa interview on Pinky Web. Kung atong tuuhan mga sukit tig paminaw, mao ning kang Anyo be ato kunong paminawon. Pero mao nay kalainan mawitaw ni nga aligre bitaw kayo kinis John Vic Remulla pag interview god ni Pinky Web, wa man gud si abogado. Siya raman usa dito god mo na nga sulti sa tanan sa dihang naana si Crispin Remulla iyang maguwa nga abogado mga higala nga kuan mo na ini-invoke ka executive privilege na. Kaya apit ang paminawon si Eduardo Anyo kani sige ka no. Hello everyone. I'd like to start by thanking the Senate Committee on Foreign Relations chaired by Senator Amy R. Marcos for the opportunity to clarify the truth Okay, gamay lang. what Asa katsa minog virgin magigtingog si Anyo mo mag Amy Marcos. Pero makabuha kog baso. Balik. Pinahinay magtingog sa Anyo mo gyud kuno hay kon balik gamay. Sige ka na. everyone. I'd like to start by thanking the Senate Committee on Foreign Relations chaired by Senator Amy R. Marcos for the Gamay lang. Amy Marcos. Hinay mo mura mag nakuwang-kuwang sa energy gamay mura mag kon ba nga Amy Marcos. Be, sige, okay, balik dong. Okay, sige, be. Okay, go. about what transpired during the arrest of former President Rodrigo Roa Duterte and other related matters. I believe this is also a good venue for me and my fellow officials to clarify what really happened and to debunk and dispel the false accusations and fake narratives that have misled the public about this issue. As government officials, it is our duty to be truthful and to assure the public that our actions were proper and in accordance with the law. I, for one, have been the victim of relentless disinformation campaign. aimed at Sabi, destroy- victim sa disinformation. Kisa may nag-disinformation like maahon si John Vic Remulla may naghimuhimo. Delikado ning kalakiha ay. Bebe atong kuan ha. Pinalumoy magtingog si kuan, pinalumoy-lumoy og tingog si Secretary Anyo ha. Sige ko na lang, prosidong. Sige lang. and credibility I have carefully built over 4 decades of public service, which began the day I entered the hallowed halls of the Philippine Military Academy. While public officials are not supposed to be thin-skinned, I have rolled with the punches for several days. However, the time has come for me to air my side. Therefore, I am grateful for the opportunity to speak before the Senate and present the truth. As a former member of the cabinet of the Duterte administration, it is also very hard for me to see the former president arrested. I worked closely with former President Duterte for so many years through the most serious crisis the country faced, and we have developed and nurtured a personal friendship. He trusted and respected me in the same way I trusted and respected him, even after our terms ended in 2022. I retired from public service when former President Duterte ended his term. However, the repeated calls for public service came again, and 6 months after my retirement, I was appointed by President Ferdinand Marcos Jr. to be his national security advisor.
I saw my appointment as a continuation of my service to the Filipino people across different administrations. As a soldier, my loyalty has always been to the Constitution and the chain of command. This has always been my principle when I served as the Commanding General of the Philippine Army under President Noynoy Aquino. Sa gamay lang. Then as Katsa, ang iyang loyalty na ako sa konstitusyon. Kung sa may giingos konstitusyon, dili pwedeng dakpon ang tao og way warrant of arrest. Straight to the point. Kanang warrant of arrest issued by the Filipino judge. Ako nang gisuwat sa kong kulom, ha? Kaya binyo man siya nga sa konstitusyon ko, no? Porbida. Bebe, ato, tiwason to. Sige, proceedong. later as Secretary of the Department of Interior and Local Government under President Duterte, and now as National Security Advisor under President Marcos Jr. In its position, I've held under several administrations. I've never played politics. I do not have a political agenda, nor do I have or will I ever have political ambitions. I uphold the same principle in my role as National Security Advisor and Director General of the National Security Council. Thus, I'd like to state for the record that my role was limited to the mandate of my office to assess that the situation does not escalate into a national security concern. The implementation of the ICC warrant is beyond my mandate, and I had no part in it. And may I also state for the record that I am not aware of any core group, nor am I a member of such group that allegedly planned and prepared for the arrest of former President Duterte. In fact, it was only on Tuesday morning, March 11, 2025, that I learned that there was already an Interpol red notice and that the ICC warrant of arrest would be served. There was also no intelligence operation. The former president's presence in Hong Kong, as well as his return to the country, was a public knowledge since it was heavily reported in both mainstream and social media. It is utterly unacceptable and unfair that my name is being dragged into an alleged grand conspiracy. I firmly deny any allegations of a grand conspiracy. In fact, the events in March 11 were spontaneous. As National Security Advisor, I was merely doing my job. However, I face all these accusations against my honor and integrity with firm resolve, knowing that I am on the side of the truth, and I was simply doing what I had to do. And in doing so, I upheld the truth, justice, and the rule of the law. Again, my loyalty is always to the country, to the Constitution, and not to any person. Okay. So mo ni mahigala, no? Wa kuno say kalabutan kuno gyud, no? Wa kan say kibaw nang kining core team, wa kuno say kon wa gyud. Iya gyud gipahimakak mahigala. So ang dapat makasukan ini ni Anyo, si John Vic Remulla sa to bakil John Vic sa man naghimo-himo lang sa istorya di ay. Sige Gibo Chodoro, balik ka sa interview ni Pinky Web unya ato paminaw sa Gibo. Naandam man tong kang Gibo. Kagibo Chodoro ko na be kay otro na po ito mahigala nga kinini ang nahimakak sa siyawa po say labot ihayos na mahigalang panghugas oy ha. Wala nga relatable gyud kayo ning Holy karon nga dunay Poncio Pilato manghugas og kamot do na poy Judas nga magtraido. Ato balikan may girls Pinky Webe. Kani. Just really on top of this. Kayo ho ba? Because during the press conference of the President, it was you and the President. Yes. So ikaw ho ba nagplano ng lahat ng ito? Hindi naman. It was a group effort. Secretary Chidoro was there. Secretary Anyo was there too. And the President and I. So, hindi naman ako. Ako lang ang natira last man standing doon sa Malacanang. Kasi Secretary Chidoro was working out of his office sa Camp Aguinaldo. Secretary Anyo, of course, his specialty is intelligence, so he was gathering all the information in his source, in his location. So ako lang ang nasa Malacanang. Was it a little odd? Okay, klaro ha, standby ha. Klaro kayong gisulti ha. Dili na iya group efforts na. Group effort, no? Secretary Anyo, kay ang Master Secretary Anyo sa Intelligence man, ngilngiga na sa Intelligence Anyo day.
Kay inig ang tanan nga mga kon ang monitoring tanan kibaw sa tanan pero isulti na sa kon manghigala murag pinakalman man kayo murag wa man lumoy magkigtingog.